YHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Tao ka na nagparugduol sa kakahuyan. Nagtalikod siya. Kinsa ka? Ikaw ang mison sa kong kwarto sa milabay gabi, dili ba? Dili ka makalimod na ako. Kaing imong pahumot ang ebidensya. Kalma lang, Dorena. Ako kini. Si Joseph, ang imong bana. Bana? Ikaw ang akong bana. Idalit sa RMN drama, kining sugilanon. Murag abli ang gate. Makagawas na ko. Asa ka? Joseph, Ayaw pagawas, Dorena. o gano'n dili man? Gusto ba ko di mo bilangguon din sa bahay, Joseph? Ha? Tipik lamang kini sa sugilanon, Limbo, nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kompok Rakasa. Inyong mabati, diri lang sa RMN Drama. Limbo, Tatak RMN. At tangi